Salamat sa manindot nga awit. O kano mga kaigsunan, atong ihatag kang brother Nonito Baksarpa alang sa atong promotional talk. Mayong buntag o happy Sabat mga kaigsunan. So dako gyapon ang atong kalipay. Bisan adunay mga gubunhap, mga kasub-anan nga nahiaguman sa atong mga igsuon apan sa gihapon. Ang dakong pasalamat sa Ginoo nga naa gihapon kita nagalungtad o ganaa siya nagatanaw sa matag usa kanato sa atong mga panginahanglanon. Og sa pinasahi mga kaigsuunan, ang iyang gugma, ang iyang kaluoy diri kanato, mutig patigbabaw gayud kini. Bisan pa man unsa ang mga hitabo diri sa atong mga kinabuhi. So dako kayo ang punto mga kaigsuunan atong awit nga gikanta ni Luke. Nga ang pagpasalamat tungod sa gibuhat ni Hesukristo, pagpasakit aron sa atong kasiguruhan sa pasaluan sa atong mga kasalanan. Mao niini nga punto dinhi kabuntagon. Mao kini ang promosyon kabahin na sa pagpasalamat. Pagpasalamat sa tanang mga kahigayunan. So sa dili pa, mag-ampo sa kita mga kaigsuunan. Diyos namo nga labing balaan, dako kayo ang among kalipay Ginoo, dako kayong pamong pasalamat diha kanimo. Sa makanunayon nimo nga pagtagad sa matag usa kanamo. Nakahimo kami sa pagsimba, pagdaig diha kanimo, nining adlaw igpapahulay bisan pa man uluyo sa mga kasakitan, mga gubunhap sa kinabuhi o mga kadaugan usab nga tungod diha kanimo among nakaplagan ang kamatuoran o ang kadasig sa paghimo sa pag-aalaga diha kanimo. Bosa ako nagahangyo Ginoo nga imong balang presensya mag-auban kanamo samtang kami magahimo sa pagsimba diha sa imong tubangan o ang presensya may makahimo nga agi o Diyos nga ikaw mao ang among buhi nga Diyos. Kami nagapasalamat kay kanimo di alam sa ngalan ni Jesucristo ang bugtong manluluwas. Amen. So mo kini mga kaigsuonan ang pagpasalamat. Adlaw sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. So pagpasalamat gikan sa atong mga kasing-kasing nga kita nagalungtad hangtod nining taknaa karon. So samtang nagapundok kita mga kaigsuonan nining balaan nga adlaw, atong iliso ang atong mga kasing-kasing o mga huna-huna ngadto sa usa ka hilisgutanan nga kanunay nga may kalabutan sa atong pagsalig og nakagamot pag-ayo diha sa atong Kristohanong pagtuo. Mao ni ang pagpasalamat. So ang diwa sa pagpasalamat og gigiyahan sa balaang kasulatan. So atong tukion mga kaigsuonan ang kamahinungdanon sa pagpasalamat isip usa ka importanteng aspeto sa atong Kristohanong panaw o Kristohanong kinabuhi. Una, ang biblikanhong pundasyon o kapatukuranan sa pagpasalamat. Diha sa Salmo, atong mabasa ang daghan nga pagpasalamat sa utor sa kinabuhi. Si Salmista David, dili mahutdan og pagpasalamat
ngadto sa Dios. Sa gibuhat sa Dios ngadto sa iyang kinabuhi. Diya gani sa Salmo 100, Psalms 100 verse 4 dag-ingon dire, sulod kamo sa iyang mga ganghaan uban sa pagpasalamat sa og sa iyang mga sawang uban sa pagdaig. Pasalamati siya, daiga ang iyang ngalan. So ang mga salmo puno gayod sa bersikulo sa pagpasalamat. Naghatag kini og gibug-aton o sa kamahinungdanon sa pagpasalamat sa Dios. Paghalad ngadto kaniya sa atong mga pasalamat. Diha sa Tesalonica 5:18, pagpasalamat sa tanang butang o sa tanang kahimtang, kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kanato o alang kaninyo. Gipahinumduman kita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang pagpasalamat dili lamang diha sa atong mga naangkon nga mga kaayo. Gitagana kini ang atong mga pasalamat sa bisan unsa nga mga hitabo diha sa atong kinabuhi. Alang sa maayo nga panahon ug alang usab mga kaigsuonan sa dili maayo nga panahon. So kinahanglan nga motuhop sa matag aspito sa atong kinabuhi ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Ang gahom sa pagpasalamat diha sa mga sinulat ni Sister White. Dinhi sa Steps to Christ, gisulat ni Sister White ang halapad nga bahin sa hilisgutanan sa pagpasalamat. Siya miingon diha sa Steps to Christ, kita adunay mas daghang hinungdan sa pagpasalamat kaysa pagbagulbol. So sa iyang libro nga Patriarchs and Prophets, gihatagan o gibug-aton ni Sister White kung unsa ang pagpasalamat nga nahimong o mahimo nga kabahin sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga patriarka ni adtong mga panahon, sa ilang mga panahon. Sama nila ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, dako o kanunay nila gipasalamatan ang Dios sa tanan nga mga panahon diha sa ilang kinabuhi. Bisan pa man kung unsa ang moabot diha sa ilang kinabuhi. So ilang giila ang mga panalangin sa Dios sa ilang kinabuhi. So mausab ka na ang atong sundon mga kaigsuonan nga dili mahurot ang panalangin sa Ginoo diri kanato. Gani dili man nato kita man gani ang dili mo lantaw niini. Mo nang giingon diha nga count your blessings, name them one by one. Kay diha nato maila kung unsa ang Ginoo diri sa atong kinabuhi. Giunsa niya kita pag-umol, giunsa kita niya pag tabang paggiya samtang kita sa kanunay nagasunod sa iyang mga kalagdaan. So pagpasalamat sa kasing-kasing. Mo'y giingon diri nga pag-ihap sa atong mga panalangin, ang eskwela sa batika dili lamang mahitungod sa pag-angkon og kahibalo, apan mahitungod usab sa pag-amuma sa kasing-kasing. Usa sa pinakadakong leksyon nga atong makatunan mao ang pag-ihap sa atong mga panalangin kada adlaw. So gibuhat kining atong Sabbath school mga kaigsuonan. Di lang magtuunta sa leksyon kung dili magapasalamat kita o magapasalamaton kita sa Ginoo nga sa matag simana
aduna siya isa ka adlaw nga gigahin alang kanato sa pagsimba o pagdaig kaniya, o alang lamang gayud ang atong focus ngadto kaniya. Pagpahayag pinaagi sa pagampo. Pagpasalamat pinaagi sa pagampo. Ang pagampo maoy gamhanang himan sa pagpahayag sa pagpasalamat. Kining atong Sabbath School mahimong usa ka dapit o mahimong usa ka dapit diin kita magtigom aron magpasalamat sa Dios sa iyang gugma, sa iyang kaluoy, o sa iyang mga gipanghatag kanato, mga probidensya nga gikan kaniya nga maoy nakapalungtad kanato isip iyang mga kaanakan. Pagpaambit sa pagdasig, pagpaambit o pagdasig, gipahinumduman kita ni Ellen G. White, ni Sister White, nga samtang nagpahayag kita o pasalamat, gidasig nato ang usag-usa o gibayaw ang atong espiritu sa atong Sabbath School. Makahimo kita sa pagpadasig, pinaagi sa pagpaambit sa atong pagmatuod sa kaayo sa Dios. Sumayo mga kaigsuonan, gagkadtong atong mga kaigsuonan nga adunay angay ipaambit o pagpamatuod sa mga panalangin nga gihatag ngadto kanila, mapagawas o mahimo nga ilang mapaambit ngadto sa atong mga kaigsuonan. Gani human ini aduna may pagpamatuod usab sa atong programa sa Sabbath School. Isa na nga makapadasig, pagpaambit sa pagpadasig sa atong mga kaigsuonan. O pag-alagad og mga buhat sa pagkamaayo. Ang pagpasalamat dili lamang mahitungod sa mga pulong, kundili mahitungod usab sa mga buhat. Kay kung pulong lang mga kaigsuonan, walay buhat, wa gyoy makita nga resulta. So pulong inubanan kini sa buhat. Mahimo natong i-apil ang mga proyekto sa pagserbisyo sa atong mga kalihukan sa Sabbath School. Paghatag og balik sa atong komunidad, isip pagpahayag sa pagpasalamat sa gihatag sa Dios diri kanato. Unsa may mga ehemplo ana mga kaigsuonan. Sa atong gihatag paglugway sa atong kinabuhi, sa atong birthday, sa makanunayon, pag-abot sa atong birthday, magapasalamat kita sa Ginoo diha sa pulong. Apan gamiton usab buhimo usab kita aksyon o buhat aron mapakita ang konkreto nga pagpasalamat nato diha sa Dios. Akong ginadhunumduman na example sa dihang birthday ni Miggy nga nanghatag og mga pagkaon ngadto sa mga street children sa syudad. So isa na siya mga kaigsoon kung konkreto nga pagpasalamat sa Ginoo nga gihatagan pa og tugang tuig sa atong kinabuhi. So dili lang sa pulong nga pagpasalamat, kung dili diha na usab sa buhat. Mao nga atong hinumduman nga ang pagpasalamat dili limitado sa usa ka adlaw diha sa isa ka tuig. Kung dili kinahanglang mahimong hinungdanon bahin sa atong adlaw-adlawng kinabuhi ingon nga mga Kristohanon.
Kini mo ay paagi sa pag-ila sa kaayo, kaluoy o gugma sa Dios. Mosulod kita sa iyang ganghaan, uban sa pagpasalamat o sa iyang sawang, uban sa pagdaig ngadto kaniya. So, bisan pa man unsa ang mahitabo mga kaigsuunan, diha sa mga nag-birthday, diha sa nakadawat sa santos nga bautismo, sa pagpakatao, pag-usab, ug diha usab sa pag-celebrate sa kasal sa matag kaigsuunan, bisan pa man o atong makita nga sa tawhano nato nga panglantaw nga murag dili maayo, pero nagaingon man nga sa tanang higayon kita magapasalamat sa Ginoo kay kini adunay purpose ngadto sa matag usa kanato. Basin og gisulayan lamang kita pa mapadayunon ang atong pasensya aron nga kini magamit nato diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. So salamat mga kaigsuonan sa hamubo sa inyong pagpaminaw nining hamubo nga promosyon niining kabuntagon karon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.